Hi everyone! So, ang topic nga akong ipakita karon kay about sa flowchart. So, at the end of this video, we can define a flowchart, distinguish flowchart from pseudocode, explain the different flowcharting symbols, discuss the different types of flowchart. What is a flowchart? A flowchart is a graphical representation of a programming task. It uses symbols to display the sequence of operations, helps visualize logic instead of relying on text. Ang flowchart usa ka graphical nga paagi sa pagpakita sa process sa usa ka programming task. Kini nagamit og mga symbols aron ipakita ang dagan sa operation ug makatabang sa pag-visualize sa logic imbes na magsalig lang sa pure text. Benefits and limitations of flowchart. Benefits: clear communication, easily explain logic, efficient debugging, detect errors visually, better documentation, serves as program reference, easy conversation, simplifies coding. So sa benefits, ang flowchart makatabang sa klarong communication kay dali masabtan ang logic sa isa ka program. Ug masayon sabton ang sayop ug i-debug ang errors kay makita dayon sa diagram. Makatabang usab kini sa documentation ug mahimong guide sa paghimo sa code. Limitations: complexity issues, large flowcharts become difficult to manage, major revisions needed, hard to edit once created, not machine readable, only for human use. So there is a limitation kung dako na ang flowchart, lisod na kini basahon o utruhon. Dili kini direkta nga mabasa sa computer kay para kini sa tao. Mao nga kinahanglan paghihapon isulat sa programming language. Types of flowchart. System flowchart, a graphical representation of an entire system's processing, showing inputs, processes, and outputs. It helps system analysts to visualize the system's components, including software, hardware, and human interactions. Standard flowchart. While ISO and ANSI have established standard symbols for flowcharts, many organizations and individuals create their own, sometimes disregarding these standards. So naata diri two types of flowchart, ang system flowchart o ang standard flowchart. Ang system flowchart nagpakita sa dagan sa tibuok system. Lakip nga ang mga input, process ug output gamit kini sa systems analyst aron masabtan ang sistema sa software, hardware ug interaction sa mga tao. Ang standard flowchart kini nagamit og standard nga mga symbols nga gi-recommend sa ISO ug ANSI, pero usahay lahi-lahi ang mga pamaagi sa ubang mga kumpanya o tao sa ilang paghimo og flowchart. In figure 2:2, the flowchart illustrates how a program should merge a master file and transaction file into an updated master file while generating a merging report. Input files are those leading into the process box, while output files flow out from it. The master file is stored on a magnetic tape, while other files are on disk, and the report is printed. Figure 2:3 shows an instance where an output file from one program serves as an input for another. It describes a validation process where manually entered source transactions are checked for errors. Valid records are stored in a validated transaction file, which, along with a master file, updates the system and generates an update report. Most processes are sequential, except for updates, where double-pointed arrow indicates direct access to the master file for both input and output functions. These flowcharts, though simplified, demonstrates how graphical representations help analysts and programmers communicate system processes effectively. Gigamit ang system flowchart isip tool sa communication sa system analyst o programmers. Kini nagpakita kung giunsa pagdagan ang usa ka system. Pinaagi sa flowchart, mas dali masabtan sa programmer kung unsay buhaton sa program. Ang program flowchart, isa ni siya ka diagram nga nagpakita sa sakto nga
pagsunod og sequence nga gikinahanglan aron ma-solve ang problem. Like kini sa system flowchart kay nag-focus kini sa logic sa program imbis sa dagan sa tibuok system. Gikan sa dako nga plano, giputol-putol kini sa mas gamay nga mga section hangtod nga mahuman ang flowchart ug mahimong guide sa pagsulat sa code. Sa una, ang mga flowchart template daw kay himo pa siya gikan sa plastic o metal aron bitaw masayon ang pagdrawing sa symbol. Karon kay daghan na kaayong digital tools nga makapadali sa paghimo sa flowchart, sama na lang sa Lucidchart ug uban pang software. Programs flowchart symbols given in figure 2 to 5 are common symbols used in flowcharting, but these symbols are not enough to represent visual solutions. This is why some notations and other symbolic operators are supplied to provide the appropriate boxes with what they need to express processing intents. Kining terminal or oval nga symbol nagpakita sa pagsugod or pagtapos sa isa ka program. Kasagaran kini na ay mga label nga start, stop, or end. Process or rectangle. Gigamit kini aron ipakita ang mga operation, computation o mga buhat sa isa ka program. Kung naay mathematical operation o data assignment, kini siya ang dapat gamiton. Input o output or parallelogram. Nagpakita kini sa input ug output sa program sama sa pagkuha og data nga gikan sa user o pagpakita sa result sa screen. Decision or diamond. Kini gamiton kung naay decision nga kinahanglan buhaton, sama na lang sa yes or no nga pagpili. Sa programming, kini ginagamit sa if-else statement. For purposes of our discussions, we shall set aside other logical symbols such as the less than or equal and greater than or equal. These operators perform compound evaluation and provide automatic jump by ignoring the rule that there should only be one conditional test for each decision symbol as used in the flowchart. While the excluded symbols are very useful in actual programming, they usually bring confusions in flowcharting, especially so for beginners. So, ang predefined process, nag-represent ni siya sa isa ka subroutine o function nga pwede gamiton balik-balik sa isa ka program aron malikayan ang repetitive nga code. Preparation or hexagon. Ginagamit kini sa pag-define og multiple variables sa pagsugod sa usa ka program. Kini kasagaran makita dayon human sa terminal or start symbol. On-page connector or small circle. Kini ginagamit ni kung naay pagbalhin sa process sulod sa parehas nga page aron bitaw malikayan ang dugay nga flow lines. Off-page connector or pentagon. Kung ang flowchart nimo moabot na sa sunod nga page, kini gamiton aron i-connect ang sunod nga steps. Flow line or arrow. Kini nagpakita ni siya sa direction sa dagan sa imong program. Needed jud ni siya kay aron masabtan bitaw imong logic sa process. Kining annotation ginagamit kini aron ipatan-aw kung pila ka bahin or side ang flowchart, labi na kung complicated kaayo ang process. Diri sa figure 2 to 16, makita nato kung giunsa paggamit ang annotation symbol sa flowchart. Labels and notations. As previously stated, symbols must contain appropriate labels and notations to give flowchart with full meaning. As you might know, the symbols alone will not provide us the details of the processing we want. This is why the labels or words that we need to accompany our symbols have significant contribution in the development of flowcharting. The symbols as shown in figure 2 to 17 are annotated with words and details, which shall be observed in the whole duration of our flowcharting activity. So there is a labels and notations.
Kini ang mga teksto nga muhatag og dugang kasayran sa mga symbols aron mas klaro pa jud ang process.